Ihay usa ka pare nga nagtakpan sa pulis kay overspeeding. Ug samtang itikitan siya sa pulis, ningon ang pare, "Sir, forgive us our sins." Ito ba po ang pulis sa kanang tunod sa tigil? "Father, do not bring us to the test." Ang yawa, human sa tintasyon niya nagtugang-adan ng iba, nagpadayon ihapon. Walang matapos ang niyang pagtintan sa diha na mituman siya dan o sa iba sa niyang na tintasyon. Bisan gani hangtod sa kasaysayan sa mga Israelita, samtang nagapanaw sila, gikan sa ilang pagkaunipon sa Egipto, padulong nato sa yuta sa Kanaan, ang yuta ng isaad sa Diyos alang kanila. Maura gihapon yawa ang nagpintan, o maura gihapon ang tintasyon sa yawa. Nagpagultol ang mga Israelita. Ngano gidala ang ibinhi sa disyerto, walay makaon, walay tubig. Idala pa ng diri aron diri ipatyon, nga naman wa na bang yung interior dito sa Egipto. Mas maayo pa dito sa Egipto kay bisan kung uli-uli pero na may daghan makaon. Temptation of the bread. Kung bisan kami sa kinabuhi ni Kristo, ang yawa wala mahunong sa tinbiyahang tentasyon. Human nga gidawog si Jesus sa tulo ka tentasyon. Sa katapusan sa Ebanghelyo, ningon si San Mateo, "Pusa ang yawa, bibiya kaniya." So, paano na Ebanghelyo, tignan ningon nga bibiya, doon ay sumpay, bibiya sa makadiyot. Nasa ato pa, kadiyot na, di balik rapot. Tinuod mga nagsunan ko na ni Kristo, tungod kay sa kinatibuk-ang kinabuhi ni Jesus sa iyang ministeriya, naa kanunay ang yawa nagapadayon sa pagpintal kaniya. Bisan gani sa dagway diha sa iyahang mga tinunan. Panalitan sa diha nga nagsugod na si Jesus o sulti sa iyang mga tinunan, wabot ang higayon nga itugyan ako ngadto sa mga kadagpuan, ilaha ako nga dakpon, paantuson, ilansak sa cross, pero sa ikatulong adlaw, mabanaw. Kung saman ang reaction Pedro, di na mahimo Ginoo, kamatay, busok ko yun nimo kung saan mahimo, aron na di na mahitabo nimo. Kung sa may tuwa ni Kristo, pahawag sa tanas, ang imong hunahuna sa tao, dili hunahuna sa Dios. O kini maong tentasyon, nagpadayon bisan gani sa dito na si Jesus sa ibabaw sa cross. Mga tao isingil, kung anak ka sa Dios, kanao diha sa cross. Kaya kung manamog ka diha sa cross, tutuomi na ikaw mao gyud ang Mesiyas. Nagdarawan ng maghihapon ni sa ikalawang tentasyon sa yawa ng tugang Jesus. Kung anak ka sa Diyos, ambak na ito sa ubos. Naidaghang mga tao sa tinglo, makakita na nimo nga naglupat ka na nabuo ka doon sa ubos, nabuo na sila sa mga pa. Putuo na ito, ano maghago ang iyong kagsangyaw sa ilaha? Pakitaan na sila o gahon. Pero ang kalutot sa amahan, dili luwason ang tao pinagi sa kahon, kundi pinagi sa pagantos, kamatayon sa cross.
o pagbanhaw sa atong na Ginoo. Ug tungod lagi kay ang yawa wa man mamatay, mayo pa siguro ito ang yawa mo bilang sa cross. Kung yawa banhawa. Buhi gihapon ang yawa hangtod karon. O ang iyang kapitasyon gikan pa kag adan ug iba, gikan pa ngadto sa mga Israelita, hangtod kang Kristo, hangtod karon. Maura gihapon ang nagwaya sa yawa, ug maura gihapon ang iyang kapitasyon. Lari ka nato na sumusunod sa ato ang Ginoo. Temptation o kagret. Tentasyon diha sa ato ang panginabuhi nga usahay kani makalimtan na lang nato nga Domingo na diay tungod kay iuna ang panginabuhi. Sus tagaan pagpuglabanan ay igang sa Lunes, Sabado, Sabado, eskwela mga bata, naghanap ko trabaho, tuloy ko rin ko mga lugar na panglaban. Hangtod ang adlaw na niya sa Ginoo ato apang gamiton alang sa ato ang kaugalingon. Nahikalimtan nato nga ang Diyos mo'y naghahatag ka nato sa ato ang kinabuhi o mo'y naghahatag ka nato sa mga grasya na ato ang ginahanglan. Tentasyon diha sa garbo, pride, kanang gusto ta nga kanunay nga dayon sa mga tao. Gusto ta nga kita kanunay ang maguna sa bisan unsa nga paagi. No. Nainundong ko ni Bishop Kalinya kaya to. No. May nalay na siya na ikinahanglan mangkot nga ang tao na ako'y gamay pong garbo kay mauni ang iya maka-trigger kaniya, makahatag kaniya kalikon diya sa pagpagkamo sa iyahang kinabuhi. No? Pero kung masobrahan na po kani, maunay delikado. Tentasyon ngadto sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Di mo nang yawa nga, kung simba ka na ko, ihatag ko kanimo kining tanan. Kunguluhod ka sa umusimba ka na ko. Siguro, kanimong matagan. Kanunay mo ko nagasimba, pader na ako sa simbahan nagasimba. Huwag ako magsimba o Diyos-Diyos kay huwag ako maghulo na dumanan sa mga istatuwa na kung sa diha na nalaging mga tagway. Tinuod na, pero atong hinungtuman, sa dihang ipangutanan si Jesus, kung sa man ang pinakadakong kasugo. Dito pag siya, higugmaan ang Diyos sa tibuok mong una-una, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong kusog. Nga sa ato pa, kung unsa man ang kanunay na itong gihunahuna, unsa ang ihatagan nato o kataas na panahon, kung unsa ang ato ang ihatagan sa ato ang pagpaningkamot, mauna ang ato ang Diyos. Mauna ang ato ang Diyos-Diyos. Kung ang ato ang kwarta, o ay kanunay nato ang gihunahuna, o ay ato kanunay ang ipaningkamutan, mauna ang ato ang Diyos. Kung ang ato ang trabaho, mauna ang ato ang kanunay ang gihunahuna, nga may kalimot na ang tao, simba magaling ko, mauna ang ato ang Diyos. Tungod kay napanghin na ang ato ang focus gikan sa Diyos ngadto niini mga butanan. Manangan nimon ko mga biksunan ni Kristo nga ang yawa wa mamatay. Maura gihapon ang yawa
gikan pa sa panahon ni Adan ngadto sa mga Israelita ni Jesus hangtod karon. Ano na kay usa ka kalainan tali ni Adan ug ni Eva ug kang Kristo. Ug mo ni hinungdan nganong nga si Adan ug Eva dali ra kayo nga natintan. Samtang si Jesus wa gyud natintan sa pagkakasala. Ngano man. Si Adan ug Eva limot na anak na sila sa Dios. Samtang si Kristo, klaro alang kaniyang ang iyang misyon. Klaro alang kaniyang kasiyang anak sa Dios. O gipadala siya sa Amahan aron sa pagluwas pinaagi sa iyang kasakit, kamatayon sa cross o pagkatanhaw. Sa pag-ingon sa yawa, alutana ang yawa sa babae at iba. Tinuod ba na dili mo pakanmo sa mga bunga sa prutas sa tanaman? Ingon ang babae, dili kay tanan. No? Kanan ko sa kay taon kay di ana patay dito. Mamatay dito. Ingon ko dayo ng yawa ay dili na tinuloy. Dili mo mamatay. Nasayon ang God ang Diyos kapag ako mo anak mahisama mo kaniya. Masayon mo kung unsa ang maayo o damutan. Nalimot si Adan o si Eva, naghihimo sila sa Diyos, sumala sa iyang dagway o kasamahan. Nalimot si Adan o si Eva, nga ang ilang gininhawa, ang ilang kinabuhi, gikan sa gininhawa sa Diyos, na walay kamatayon. Natungod ini, wag yun maghisgot o kamatayon ang Diyos diha sa pagbuhat sa tao. O nanandoy sila na mahimong sama sa Diyos. Naunta, anak naman sila sa Diyos. Kung tungod niya na, natintang sila sa yawa. Samtang ang ako ang Ginoo sa ako ng ikaigon, klaro alang kaniya kung kinsa siya. Klaro alang kaniya ang iyang misyon. Wala nabisa kung sapon pa siya palibali sa yawa. Ingnan pa siya sa yawa. Ihatag ko kanimo kining tanan kung maluhod ka o masimba ka nako. Siguro nag-igon sa una-una na ito ang Ginoo. Ihatag, kay kinsa pa na, imuha din na. Sayot si Jesus na kinigtanan iyan sa Diyos. Binuhat sa Diyos. Wala mga kiksunan ko na ni Kristo. Niining ako ang napagsaulog sa Kwaresma. Kini nagatawag ka nato, nagapahinumdog ka nato sa pag-ila, pagklaro sa ato ang pagka-binunyagan, sa ato ang pagka-Kristiyanos, sa ato ang pagkasumusunod sa ato ang Ginoo, sa ato ang pagka-anak sa Diyos, pinaagi sa ato ang abunyan. O manggaling sa karaang panahon, o ingon man karon ibalik kamutan sa ato obispo na mahipalik kini sa karaang nga mga Kristiyanos kining panahon na mga Domingo sa Kwaresma mao ang pagpangandang sa mga bungyaganan. Ini abot na sa Bihilya sa Pasko sa pagkabanhaw o sa mga Domingo sa pagkabanhaw, diyan na himukon ang pagbunyag sa mga bunyaganan. Tungod kay nagpahinumdom kini kanato nga kita mga anak na sa Dios. O sama kang Kristo o tungod o pinaagi kang Kristo adto na nakitay kusog kaiso dahil diha sa pagpakipatok sa mga pagsulay sa ato mga kunabuhi.
Tuwang Panginoon sa Luniato Santos na Misa, napagad kita sa Ginoo, dini mga grasya sa pagpangingkamot, uban sa tuwang mga pag-ampo o mga pagpinitinisya, nga masayran ka nato sa mas daong na paagi ang atuang na pagkabinyaganan diha ni Kristo.